So, mag-start na to sa tong adlaw karon kay padulong ta og trabaho. Guys, na natakaron diri sa sakyanan, guys. Para padulong sa trabaho. Alamion, so nami karon diri sa Muang Mall. Kauban ako si Auntie. Buang ko. Si Auntie ba yun? Dako kaya mong mall, no? Uy, nakita ko dito. Kami din, nag-ibaw. Maujud na among tindahan, mga lamion. Ang among minamahal na Old Navy. So, magbulag-bulag na ani sa maayong kabuboton. Kay layo man iyang tindahan og daraman ako adere. Dito naman ko dapit mangimbaw. Dito ako mangimbaw. Sige, pag-imbaw na dito, babush! Na natakaroon sa sulod sa tindahan namo. Karon magsugod na bud ang amo ang daghang king trabaho. Ay, mga lamion. Wala din na tarong kumasoy. Sugod na kong kilo mga lamion. Dara. Kay tungod kating kalatas ako ang area karon. Trabaho sa tarong mga lamion, ha. 8 hours later. Mga lamion. Mga lamion. First so dugyot this time. As in. Bye-bye, Besh! Bye!